Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Galaan aniya ang sumpay sa naginapustang sugilanon. Babay, Papa. Napaglantawan ako. Gawa na kini kasulparan pa, Miss Rian. O nga. Mauna tingali kini ang mamahimong hinungdan. Sa akong kamatayon. God. Usa, mo na yung gisulti, Miss. Oh, Jake. Kung mao, di ko siya nga biyaan nga mag-ilusara, Miss. Kaya tingali pa man ko, si Bako, makaroon na siya og dautan. Mismo siya kaugalingon. Unsa? Dali. Ato na to siya pagbalik sa iyang room. Sir Franz? Sir Franz? Sir? Sir, kadiyo to, sir. Sir. Jake, taon-taon na tang nanuktok. Pero wag siya matupag. Nabalaka ko, nahadlo ko. Kaya tingali ka. Oh God, ipalayo lang unta. Miss, dili ka lang ha. Mangutanan ko sa ubos. Kung may duplicate pa sila ni maong kwarto ni Sir Franz. Kaya tingala usa na yung kahimtan niya sa suot. God, pagdali taon, Jake. Pagdali. Ay naman ni si Jake. Wa pa man mapalik. Oh, Miss! Jake, o sa man, nakadakabag duplicate? Pastilan, miss. May duplicate unta ang in-charge ng apartel. Ning kwarto nga gi-occupy ni Sir Franz. Pero may sulti sa guard nga dili pa kinidugay nga migawas. Unsa? God, kun mao, asa man siya mo paingon? Asa man, Jake? Huwag ko ikatubag ni mo, anak, miss. Ang ato tingali nga mugawas ta o mamasin nga ato siya makitaan. My God. Pwede rin ako lang ang mangita, miss. Balik ito si mong kwarto. O ba nanti ka, Jake? Kay basin kun makita ni mo siya, dili ni mo siya makumbinser nga mo balik din sa apartil. Oh, ikaw. Tana, Jake, magdali ta. Oh, tara. Jake, asa man nato pa yung taas si Sir Franz? Wa man ta masuhito din eh. Bahala na, miss. Basta ato lang ipagkitaon si Franz. God. Dito kang napita, miss, oh. Taraw sa unahan. Murag simbahan ka na, dili ba? Oh, pero laom na ang kagabion, Jake. Imposible tingali nga naa siya diha. Mamasin lang ta, miss. Sa kong tanaw, kanang ilang simbahan din, eh. Doon lang sa plaza. Basin og anak ito magkita si Sir Franz. Okay, sige. Magdali ta, Jake. Sige, miss. Hangako lang, Jake, kung tuwa siya mo paingon sa ila. Na, kung saan ko na ito pagsunod niya dito, nga huwag mo masayod kung asa may mutang ang yung pinuyanan din, eh. Gitawagan ako ang iyang phone. Pero off kini. Wala lang tao din sa may simbahan, Jake. Gawas anang naghigda sa may front door nga nagbani og karton. Oh, taraw, miss. Doon naman din yung simbahan sa pantalan nila. Oh, taraw sunahan. May mga tao pang naasa sa paril, naglingkod. Oh, nasa yung murag barbecuehan, di ba? Tuod. Masig na si Sir Franz niya. Mayuntag na Asya, Jake. Mayunta. God, naaninaw na nato ang tibuok palibot, Jake. Pero wag yun si Sir Franz din eh. Saon lang ka kung may pauli siya sa ilabis. Kung may uli siya sa ila, watay laing masangpit. Ang Ginoo na lang yun. Ngagiyahan unta niya si Sir Franz. Ug langdagan ang iyang una-una. Oh, miss. Tanawa. Tanawa. My God! Jake! Si Sir Franz!
Magdali! Magdali, miss! Magdali! Sir Franz? Sir? Sir! Sir Franz, sir! Oh, Sorry. Dili na ikaw. Sorry. mura gid siya. Mura gid si Sir Franz, Jake. Kay naghudi sab siya sa magid sa hudi ni Sir Franz. Bitaw. Asa man nato siya pangitaa, Jake? Asa man? Waring temihim ni miss. Mamalik na sa aparte na itong isakan. Unya, sa Sir Franz? Suway ka sa pagtawag o balik. Pasig magkontak yung... Tuod, kadiyot. Ang akong phone. Oh, ang imong phone. Kadit. Sige sa rin mitawag. Palayo ng pagtawag ni mo ni Sir Franz imong phone, miss. Okay. Oh, miss, si Sir Franz kining mitawag. Unsa? Tubaga, Jake. Tubaga. Hello, sir. Sir Franz? Hello? Hello, Jake. Nagawas ko na mo sa Miss Rian, kay nangita na ako. Sir. Nangita mi mo. Hi, ka, sir. May gilakaw lang ko sa makadiyot. Pero, diyan ako sa apartel. Balik lang mo dire. Oh, mau ba, sir? Okay. Mubalik bida, sir. Mubalik bida si Miss Rian. Salamat sa inyong concern, Miss Rian. Jake. Sa pagkatinuod lang, bibiya ko din sa apartil kaganiha nga sa akong huna-huna. Nagpakyaw kong tricycle paingon sa amo. Pero, ambot ba? Nga mo raman o nabati na ko ang tingog ni mo, Miss Rian. Nga, mitawag na ako. God. O sa akong pagsabot, blessing na gato. Kay kung wa ko pagkanto masinati, wa ko masayod kung unsay ako mabuhat kung miabot pa ko dito sa amo. Unsa? Ginoo ko. Og salamat kay ninyo, Miss Rian. Jake, salamat yo kay ninyo. Gidungog sa Ginoo ang akong pagpatabang niya, Sir Franz. Nga tabangan ka. Nga dili ka niya pasagdan. Nga giyahan ka. O nga hinultulan ka niya sa hustong angay buhaton. Miss Rian, Matansyang. Mahain man dahil si Dodot ug Miles nga wa pa man sila mga ligo. Tingalig mga late sila. Oh. Niara man dahil ni silang duha. Dodot, Miles. Wa pa man mo mga ligo. Mga late mo. Dili ba klase mo? Dili ko mo eskwela ron, ma. Unsay dili ka mo eskwela? Ngano gud? Sa unsang rason? Basta. Unsay basta? Ikaw, Dudot, naunsa man sab ka. Klase mo. Ha? Nganong wa ka pa man mulihok? Mitutok ka man lang kung hinuon ako. Ngano ka, Dudot? wa Unsay wa? Nga murag lain ka man og kinanawan nga rin ako. Ngano ka? Ma, matansya nga ni sila, ma. Naunsa ni sila? Gusto anta na mo, ma. Natawagan ni mo mismo si Papa Francing. Nga, papaulion na sa kini sa ato. Ug ani na lang manarbaho din Unsa? Mahimo ba, Makurin? Sa balikan dawag nga. Ano mo na yung cellphone? Ay, nayaram na nis babastukador. Di mabot. Si Corina. Hello. Corina. Hello.
Oo, may mo kayo ko rin na. Daan pa ko. Di ka gid makaagwat akong dili ko nimo ikauban. Kay gibingaw na sa kay ko nimo ko rin na. Gimingaw na sa kay ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!